Nagpahigayon og road opening ug pagbutang sa graba sa dalan sa Purok Piskador sa Barangay Kauswagan diin personal nga gibisita nila Mayor Seth Frederick Bullet P. Halusos, City Administrator Attorney Amalo Tumapon Monroyo ug City Engineer Ronaldo Balisado kaniadtong Hunyo 7. Ang maong purok adunay kapin 30 ka mga household, gamay ang dalan, dili maagian sa mga sakyanan ug danlog kung tingulan. Nagpasalamat ang barangay kapitan nga si Hazel Sapalieda sa dakong kahigayunan nga mapadako ang dalan ug mabutangan og graba. Karon, dali na og hapsay ang pag-agi sa maong dalan labi na kung adunay emerhensya. Sa wala pagyud maablihi para sa pagkongkrito sa maong kalsada, dili sa yun ang mga residente nga nagpuyo didto tungod kay gamay ang dalan, kabayo ra gyud ang makaagi, then lisod kaayo para nila tungod kay ilabi na gyud pag naay mga emergency, so dugay kaayo ang ilang pag-anhi diri sa baryo. So our beloved Honorable City Mayor Seth Frederick Halusos, and also sa suporta sa ato ang City Administrator Attorney Ams Monroyo, sa ngalan sa barangay officials ning Barangay Kauswagan, akong ipaabot ang dili matukib nga kalipay tungod niining road opening project nga gihatag na usab sa ato ang mayor dinhi sa amo ang barangay, nga dugay na gikahinaman ug dugay na gyung gipangandoy namo ilabi na gyud sa mga residente sa Purok Piskador. Mipaabot usab sa ilang dakong pasalamat ang mga residente nga sila Lorenzo Palahang, 80 anyos, ug Isabelo Suya, 74 anyos, kang Mayor Bullet Halusos tungod sa dako nga pagpalambo sa dalan ug pag-agi. Dakong salamat nga ato ang Juan Mayor nga intabang rin sa among kalisod. Salamat ni taon si Mayor Bullet Halusos nga gitaga amig dalan, maindalan para di kami makalisod paglakaw-lakaw. Andi pa ni Mayor nga itabangan ni sa amo ang dalan pit ko si ang paglakaw mga senior citizen, mayroong tao na hinabangan ni tao ni Mayor nga kami kalisod ang paglakaw. Gisugdan na ang pagtrabaho sa Purok Piskador nga anaa sa kapin usa ka kilometro ang gitas-on sa kalsada. Sa mensahe ni Mayor Bullet Halusos, gipasabot niya nga ang administrasyon nagtinabangay ug may determinasyon sa kalampusan sa proyekto. Kini usa ka simbolo sa panaghiusa ug paglaom alang sa mas maayong kaugmaon.